Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala din ang atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Kumusta naman kanong pulding? Ay, okay ko kay Padre. Ikaw, Mr. Cheng. Okay na ko kay Father, oh. Ikaw, Busting. Ay, okay na ko kay Padre. Ikaw, Kining Pikoy. Okay na kay ko, Father, oh. So, kumusta naman mga higala? Hinaot ko mga higala nga na kamuntanan sa Kapiskay sa Panglawas, walay ubo, walay sipon, walay hilanat, wala mang sakit ang tiyan, walay katol-katol, apan, naginhawa pa. Kumusta na mga higala? Ato di ay nga timbayaon og may munto sa mga akong mga classmates, no? Si Father Ubing, si Father Tonton, si Father Dami. Ang uban akong classmates mga higala to na ni Halina sa laing kalibutan ng taon. Dito si Father Burton, to na nagkanta-kanta dito, Alleluia dito sa langit, no? Si Father Junar Sibilia, malipayo no sa uban sa iyang pamilya, no? Buhay pa. Okay pa kay si Jonix, ng ako ang classmate may gala, si Father Junar Sibilia. Kumusta po din ang atong mga igsuon din sa Sikihor, no? Pinanguluhan to itong talahoron nga Vicar Foreign din ha, si Father Ramon Duran, o gingamanusab ang atong Episcopal Vicar, si Monsignor Larry Katubig. Kumusta? No? Naghinaot ko mga higala nga na kamungtanan sa Kapiskay sa Panglawas ni ining kamuntuhon. Binuwala lang usa kita karon si Bisib Diyos ng higala, kabisi-bisi ko gamay gyud. Dakan kay ko mga atiman, no? So muna nga wala kay ko ka-research kabahin sa CBCP News. Pero padayon mahigala, no? Ang atong kaobispuhan karon sa pahigayon og mga gitawag natong paningkamot, no, nga di gyud maaprubahan ang divorce bill, no, dito sa Senado. Og gingamanusab si Bishop Cortez, no, padayon usab ang iyaha nga kahimangod ngano lagi nga kinibitaw nga atuang NIR ba? NIR wala ta konsulta ha. Ingon yan, ano? So muna yung mga sentimento usab nato sa Diocese of Dumaguete, no, nga gidrikta rin taon kita og himuan nga NIR pero walay konsultasyon sa mga tao. No, muna yung mga sentimento. Muna yung mga sentimento usab naton sa talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez. Ayan, no? Tada, no? May ngudto na kanatong tanan, mga higala na hinaot kita na kitang tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Ay magtingala mga higala ha, og doon na tayo mga gitawag natong disturbances dire kay kining ako ang studio no na kiniduol gyud mga higala sa dalan. So muna nga doon na mga gitawag natong occasional disturbances no nga atong masin natin. Hala, no, sa begin sa may atong santo karon mga higala. Of course, ang ato nga santo karon walang iba, no, ang usa sa mga popular gyud kaayo nga kining santo ang magtutukod, usa sa mga magtutukod sa Society of Jesus nga mao si Saint Ignatius de Loyola. Natawo siya na atong 1491. Usa kini siya ka Basque, no, province of Giposada, ayan, no, sa northern Spain. Unya membro kini siya sa usa ka noble family. Unya usa kini siya ka Spanish knight. On his way to military fame and fortune when a cannonball shattered his legs. In the hospitals, no other reading materials, only the Bible is available. No? And of course, doon na po yung mga life of saints. And then, muna po yung kalingawan ang tawag basa-basa ni San Ignacio de Loyola. Ang Biblia kay nangita lagi siya og mabasa-basa ba. So, kay Biblia ramang yun og life of saints. Muna nga, nataw siya huna-huna, naligoon sa iyang huna-huna ang pagka-religyoso o pagka-santos. He wrote his famous material spiritual exercises. After visiting the Holy Land, he spent 11 days in various European shrines, European shrines, and then in 1504, together with Saint Francis Xavier,
vowed to live in poverty and chastity, and viewed and vowed to offer themselves to the apostolate, serve to the apostolate of serving the Pope. And the new society of Jesus was approved by Paul III, and Ignatius was elected to serve as the first superior general. No? So karong adlaw mahigala, gihinumduman nato si Saint Ignatius de Loyola, and he founded the Roman College intended to be the model of all other colleges of the society. And then nahimo siyang true mystic. He centered his spiritual life on the essential foundation of Christianity, the Trinity and Christ and the Eucharist. And kining gitawag nato and ad maiorem, no? Iyaha nga gi-coin kining maong pinalungon ad maiorem Dei Gloria. Pati pasabot for the greater glory of God and conditional obedience to the Holy Father. Kado pa doon na sila conditional obedience to the Holy Father. So karong adlaw mahigala, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Ignacio de Loyola. O siya po karon ang ato ang topic karon kabahin usab kining nagkuan mo ko mahigala, no? Akong gi-review kini ba nga libro ba? Kini nga libro, no? Kining libro ha, yan, napadool ha. Kaya naklaro ninyo na, kanang libro ha ba, kana. Una siya, The Catechism of the Catholic Church. So, diha ko dapit karon mo hatag sa ato ug unsa ato apong mga pagtulunan kay when yang ato ang programa ko tuon man ni Catechism, no? Catechism lagi ni. So bina nga diri ta dapit mo kuan kanang mo focus karon sa atong catechism. So yara, mahigala, no? Man's capacity for God. Muna chapter 1 nining atong libro Catechism of the Catholic Church. Unya, diining maong libro gitudluan kita nga kita di ay isip mga tao, no? Nangindahay gyud kita og Dios. No, nangindahay kita, nangandoy kita ba? No, in many other ways. Nangindahay kita og Dios. Dios nga makahatag kanato og kalipay, kamatuuran o kalipay. So, musugot kita sa dili, matud pa niining maong libro, we are a religious person. We are kining being. We are a religious being. Kaya nangita man lagi kita niining kamatuuran o kalipay. So, muna nga, kining maong pagpangita nato sa kalipay, samara nga nangita kita og Dios. Nga naman, tungod kay diha man sa Dios ang tinuod nga kalipay. No, the desire for God. And of course, kung atong tan-awon mga higala, sa atong pagpangita og Dios, kung dili kini magiyahan, may puruhan nga dili Dios nga matuod ang ato ang mahuna-hunaan nga may maghatag kanatong kalipay. Unsa man, according to some books, there are 3 desires of a person, no? Ang uban do na kuno desire for money, no? Kana ba yung wealth, desire for power, and the desire for fame, no? Kana bitawng mulambo ka ba, madato ka ba? The first nga desire sa tao. And then sunod nga desire is power, no? More or less ko ani siya kanang related ni kining desire for power ug ang desire for money, and the third is the desire for fame. Nya usahay muna siya mahuna-hunaan sa tao kay kuan man lagi kanang mo man kini ang matud pa sa uban ha, makahatag kanato og kalipay, no? Kwarta, gahom ug kanang gitawag nato
kana bitaw sa may fame. Dungog makahatag ka natog dungog. So ingon ana muna nga kung dili na magiyahan, may puruhan nga mubulag kas Ginoo. Kung dili na magiyahan ka ng mao na tong desire. No, ngano man tungod kay panalitan. Nangita ka og salapi kay gusto kang magdato. Nya sa pagtulunan ni Kristo, sa pagtulunan sa tong Ginoo, lain man mura magdili makadato. Kay ano man papanghatagon man ka. No, papanghatagon man ka. So dili ta madato aning lakawan ni magsige tag panghatag ini. No, ingon ni ana no muna nga medyo dunay uban nga questionon gyud ang magpagtulunan ni Kristo. Das nita communist no. Ingon sila nga kining religion kuno is the opium of the society. Kaya ano man mura man og mahimo bitaw kitang passive kabahin sa kalambuan. Kaya ano man magsige tag panghatag no, saon man nato pagkadato ini. So that is the teachings of Christ. Ingon diana no. Unya panalitan pod power. No, mukangka kay kanang power kuan man lagi na no. Dako man kay nagikatabang sa tao kay tiaw bugo nagmagamhanan ka ikaw mo mayor sa lugar, ikaw mo ay mayor sa ning dili mayor sa silda. Presuhan man no. Ana bitong mayor sa usa ka lugar, ikaw ba mo ay pinakadako nga official ba? You have the power. So dako kay ka og bintaha sa uban. Kay ano man musunod naman na ang kwarta na, no? And then fame, no? Kining fame, higala, popularity, dako po kayo nagtabang kay, dako po kayo daghan po kayo, pwede man nimo nga i-influensya ng tao. So muna, no? So muna nga sometimes, ang atong desire for God, dili ma-serve tungod kay instead nga ang atong gipaka-Dios maugyod ang tinuod nga Dios. Sometimes ang atong gipaka-Dios mao naman ang salapi. Wala nga niingon nga you cannot serve both God and money. Kaya ang usa imo yung isalikway ug ang usa imong higugmaon. So bunay nahitabo no. So desire sa chapter 1 sa libro nga akong gipakita ninyo ganina kini nga libro kini ba Man's Capacity for God. Ang number 1 gid ini the desire for God. No sa to pa kung gusto ka nga makakat-on ka bahin kung gusto ka nga magiyahan ang imuhang kinabuhi, kilabi na kitang tanan lagi, we have the desire for God. Nangandoy kita og God nga makaingon man tani ana. Tungod kay nangandoy man tag kalipay. Unya, kung unsay makapalipay ka nato, no, ato man ang paningkamutan nga maangkon pinaagi sa Dios nga atong gituuhan. So muna nga ang uban ang gipaka-Dios nila salapi na. Ang uban gipaka-Dios nila ang gahom na. Ug ang gipaka-Dios sa uban kining ang katunang dungog. Dili na si Kristo. Kaya adto na silang Kristo, dili man murag sa ilang pamina, murag dili man kita madato ini kay papanggihatagon man ta. Himuon untang mapaubsanon. So wala tay gahom ini kay mapaubsanon naman ta. Kinahanglan nga og kuan ka, gamhanan ka, kinahanglan matud pa sa usa ka politiko, kinahanglan nga mahimo kang usa ka maayo nga opisyal. Kamaugyod ka pong magpaisog-isog. Ano? Dili kay magpaubos-ubos ka, kamo kang mupaisog-isog ba? O baka kaya na kinahanglan kang mamahimong inila. Nya kaya kung ari ka ni Kristo, mura magsukwahi man, muna nga ang uban, kabantay mo, dili manimba, dili manulod og simbahan, dili maminaw sa pulong ni Kristo. Tungod kay alang kanila, dili ang pulong ni Kristo mo ay makapalipay kanila. Kung sa man, ang makapalipay kanila mao ang salapi, ang gahom, ug ang dungog. Muna nga, daghang mga dato din naman manulod og simbahan. Daghan kay mga dagkong opisyal dili manulod og simbahan, mga konsehal sa lungsod, mga kapital sa barangay, mga mayor sa lungsod, syudad, dili na manulod og simbahan kay para kanila dili man lagi na makahatag nako sa akong gikinahanglan ang Ginoo, pero sipyat sila kamay. Ngano man para nako lang ha. Tungod kay tinuod kung naa kay daghang kwarta, tinuod daghan ka naa kay gahom, naa kay kining dungog, pero lumalabay ra man na. Unay una to po no. Lumalabay raman sana. Dili man na permanente, ing magdaot-daot na kag sugod unya mag-anam nagkahurot imong kwarta, wala na kalaki ka. No? Sa una dagway nga may pagkaglawa, sikat na kakayo, gamhanan kay ka, ilado kay ka. Pero magsugod na gani kag luya-luya nga tuwa na lamang ka sa ospital, nagbanganga na lamang ka dito tungod sa kalisod sa panginhawa, wa na, hinahina na. Hangtod nga mawala jud kay ning kalibutan na sa pangutana asa pa man ang imuhang gikasaligan
nga makatabang kanimo nga nakapakalipay kanimo, wala na. So diha na dapit nga makaamgo ka nga ang makahatag di ay og tinud-anay gyud nga kalipay mao ang tinud-anay gyud nga Dios. Dili ka nang ipakimigay pagka Dios nga salapi, dili ka nang imong gipaka-Dios nga paggahom, ug dili ka nang imong gipaka-Dios nga kining dungog. Mo na no? Dili na siya makahatag nimo no? Og hingpit nga kalipay. Kung dili si Kristo, kay si Kristo raman mo inisaad kanato og kalipay nga walay katapusan. So muna nga the desire for God, chapter 1 gud na makigala diri oh. Inaawar nga ninyo mahigala. Ipulo pakita po na ako tanawa oh. The desire for God. No? Na matud pa, we are a religious being. Pero sometimes dili si Kristo ang atong gipaka-Dios. Kung dili salapi, dungog ug gahom. So muna nga maningkamot kita matud pa ni Saint Ignatius de Loyola, see God, love God, and follow God. No man yun siya nga, see God more clearly, love God more dearly, and follow God more closely. No, kay kaning kung naa ka nang huna-hunaan ni Saint Ignatius de Loyola, dili gyud ka mabulag. Kaya nga di ngimong makita man nimo nga kanang salapi, dungog ug gahom, dili na mao. Kay imo man gipaning kamutan nga you will see God more clearly. Nga imo man makita nga dili na mo'y makahatag kanimo gahom, makahatag kanimo kalipay kung dili si Kristo lamang. Bana no? Kay si Kristo lamang ang maghatag kanatong kinabuhing walay katapusan. Ug dayag na lang nga si Kristo may makahatag kanatong kalipay nga walay katapusan. Klaro? So that is chapter 1 ha. Chapter 1, the desire for God. So, naamalagitaan ng huna-huna atong sundon si Saint Ignatius. We should see God more clearly, we should love God more dearly, and we should follow God more closely. Aron gyud nga dili ta masalaan nining kalibutan. Okay? Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.